Nindot unta kaayo no kanabitang magkinihaay, parte anang utang, parte anang yuta. Nindot unta kaayo nga sa dili pa ang ilang hearing, magsabot-sabot na lang sila. Anang gitawag na tog amicable settlement. Gisulti sa dena ni Kristo. Ingon siya, samtang padung pamusokmanan, pakighusay na niya dihas dalan. Nya doon na ni siya ay langit nung kahulugan ang pagkasulti sa Ginoo niini, ang pagsulti ni Kristo. Kung sa may langit nung kahulugan ani, nga kitang tanan dinhis kalibutan, dunay mukiha nato. Kinsa may mukiha nato, matud pa ni Hesus, ang mga pulong sa Ginoo. Muna'y mukiha nato, gabiyahe man ta karon, ga-journey man ta, nya asa man ta padung ani, adtos kamatayon, ay mamatay man gid ta. Ini kamatay nato, matud pa ni Hesus, gisulti po ni sa mga apostoles, muatubang tagsa-tagsatang muatubang og hukom. Nya hukman ta sumala sa atong binuhatan samtang buhi pa ta. So matag usa nato nagbiyahe taron padung sa hukmanan. Sige, lingian na imong tupad. Ingna andam nakas hukom. Ingna ba andam nakas hukom. Na kay usahay ra ba gahuna-huna ta nga way husay. Parihar gud anang mga empleyados gobyerno naabaya mo'y gitawag og audit sa kuwa, sa panang uban diha, ombudsman, sa panang Central Bank, o unsa man ang mga naay mga audit nga mga auditing arm sa gobyerno. Hinumdumi nga sa imong gibuhat, naay mo check ana. Nya anytime ra ba na sila mo check? Nasa gi-announce, nasa dili announce. Mo na mangandam yung kadaan. Unas unang gatrabaho pa ko sa bangko, na maginang audit, kung balansi ba, ako may na-assign sa akong first 3 years, usa sa akong trabaho, ang pagbalansi man sa daily transaction sa bangko, di yung kumuuli, basta napay diferensya. Bisag 1 centavo, pangitaon yun, aron makit-an yung diining diferensyaha, inig-reconcile ba? Tanan. Una usahay, maabutan kong 3 ka oras sa pagpangita sa 1 centavo nga diferensya. 3 ka oras. Why overtime pay? Nganong wa may overtime pay? Kung sa may, nganong wa man kakabalansi? Wa ka kabalansi, pasabot, bugo ka. Naon nita pagsulti. Wa kay sistema. Kung dugay kang mabalansi, bugo ka. Mo na, di ka tagaag overtime pay. O say, maabutan ako alas 12 gabi, maabutan pag alaunas kaadlawon, wa pay painit, wa pay panihapon, wa pag overtime pay. Okay, bugo man ka. Ano naman kakakuha ng diferensya? Di ba? O na sila dito. Mayroon tagma. Impirno na sila. Pero dili, oy, nindot na siyang tagaan na tuog langit nung kahulugan, auditon ta to the last centavo nga atong nagamit aning kalibutana. Gasigi ba yata gamit kaning tanan nga nias kalibutan, iya biya nis Ginoo, hangin, tubig, yuta, resources, kaning atong lawas, kaning mga cells sa atong lawas, kining atong mga capacities and capabilities nga makasulti ta, makalihok atong kamot, makakaon ta, naatay digestive system, nervous system, iya ni tanan sa Ginoo, gigamit nato. Auditon ta kung giunsa ni nato paggamit. Gilingi anay mo tupad. Ina auditon ka. Unya ang mo-audit nato, ang Espiritu Santo nga matud pa ni Hesus, way matago kaniya. Ngay man ang ombudsman, tagaan na ni mo. Sorry ha. Kanang di man nakakita sa tanan. Masipyat man ang konsulti. Di ba? Maayo man ang tao, kay ang tao, God, malipat man. Kaya di man nakakita sa gitaguan.
panagsara man nakakita. Sige bitaw na sila ron diag. Sige tinulisukay, nangawat ka, ikay nangawat. Naabagoy na preso nila. Usahay na, yan, gawas sa dayon. Mao na, ang tao pwede na to lipat-lipaton. Ang mo-audit nato ang Espiritu Santo nga matod pa ni Kristo, nakahibaw unsay naas atong kasing-kasing, nahibaw unsay naas atong huna-huna. Ala, patay ta diya. Nga naarabay gisulti sa atong unang pagbasa, peligro kay nistanan. Ezekiel chapter 18. Nakadungog mo sa first reading? Ala, kuyaw kay nastanan. Unsay gisultis Ginoo dire? Ang tao nga makasasala unya maghinulsol og magbag-o sa iyang mga sala, mabuhi siya, dili siya mamatay, maluwas siya, kay nibiya man siya sa iyang mga sala. Apan ang tao nga buutan, matarong, unya mubuhat og sala, unsa man, mamatay gid siya, silutan siya tungod sa iyang pagbuhat og sala. Di na nako hinumduman ang iyang mga maayong buhat. O nakamo, sige mong simba dinhi. Unsa man mo, buutan mo o buangon? Buutan, kay nagsimba man. Ako, sige man ko sa misa dire, dupa-dupa, ndot kay kong sinina. Unsa man, buutan ko o buangon? Buutan. Kining kuan sa Kristan dire o kadtong nang basa dire atong lektor og salmista, unsa man to sila, buutan o dili? Buutan karon, buutan sila karon. Mo nang di gito sila maimpierno, pwede ra gyud mamatay na to sila karon. Ana bisan kita pwede na ta mamatay kay buutan man ta. Inig humas misa, inig uli sa inyo. Hala, mauna ni. Sige. Matod para ba ni Kristo, ang masuko sa iyang isig katao, ang maghingalag buang, kwanggol, o unsa pa tong ingon, basta masuko ng piste, inatay, animal, yawa, kanang mga inana ba? Kanang maka hinaway kas imong isig katao, kanang maghunahunag mga laway sa hunahuna dire. Unsa man na, nakit-an man as Ginoo, mga sala man na tanan. Ningon mo kay Kristo na miligro mo sa impierno ana. Karon igabot sa inyo, di na mo msuko, di na mo magyaw-yaw. Ala, inigyaw-yaw nato dito. Ang pari sad inigawas diri, suko sad gagamay rang kolektab. I-accuse ang kolektora nga nanguha sa kolektab. Adritso dayon tagka-impierno. Nga naman, kalimtan sa Ginoo nga nagsimba di ay ta. Kalimtan sa Ginoo nga nagmisa di ay ko. Ang iyang tan-aon, ang imong gibuhat. Nganong nagbuhat magkagdautan. Mao na iyang audit. Kanya paghuman kay pagsaka nimo sa imong room, human ka nangasaba sa imong anak, pagsud nimo sa kwarto, nagmahay man ka, nihilak man ka didto, still Lord, kadako gisak mo sayo po ano mo kapugong sa kong baba, pasaylo atawon ko, pasaylo ako. Ansa naman sad? Maayo na sad ka o dili? Maayo na sad ka. Dito sud sa imong kwarto, paggawas nimo kit-an man nimo imong bana na igiagbayang babay tus bintana. Nya diingon man ka nga, Lord, pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Ansa man ka to? Buutan ka o dili? Buutan. Nya imong tang sugaton imong bana, naog kasagdanan, tapigas man ka, naligid man ka, napantok man imong uho sa simento, namatay man ka. Pagkatubang nimo sa Ginoo, asa man ka ibutang? Adto sa langit. Ang nakapalangit nimo kadtong kabit sa imong bana nga imong gipasaylo o gihigugma, mo to'y gitawag og audit para nimo kung tinuod ba gyud nga matarong na ka. Sulayan man kita, sulayan man yun. Ang pari sad, iglakaw ron ako dito, tiksan ko, Father, I miss you.
Nya padadaan din ko anang picture nga gamay na lang kay gihapin sa lawas ba. Ang sa may ako isulti. Moingon gani ko, ala nindota ani oh. Nya moingon din ko, miss you to. Sus, pa na padong na ko sa impierno ana. Nya pag human nakabawi man ko, ala Lord, sorry kay Lord, pari man day ko Lord. Ana, sorry kayo. Ako na ning i-erase, isave lang ni nako. Oy, patay ka pa. Ay, sip-sip niya. Delete ginagyan. Delete yun. Tanan, ay nabutang eh. Sip-sip mo na ni mo. Mao na ang ato ding purpose, mao ang paglikay sa sala. Niya ang sala, mahitabo sa atong hunahuna, sa atong pulong, o sa atong buhat. In thoughts, words, and actions. Anha ta diha tintalon sa yawa. Muna kinahanglan yun matud pa ni Kristo, mulabaw ang inyong kabuutan sa mga Parisiyo. Kinsa man yung mga Parisiyo panahon ni Kristo, mao ni sila ang mga tao nga maayo lang mosulti. Maayo lang isulob, pakita sa mga tao, pero ang binuhatan sa luyo nga wa makita, pulos gyud kabuang. Daghan sad sa atong kaigsuonan, apil na aning na nagsimba karon o kining nagwali. May lang ta dinhi, luhod-luhod si Ginoo. May lang ta dinhi, sulti-sulti nga matuman ang imong pagbuot with matching ana pas kamot, matuman ang imong pagbuot. Ang napag-iuban mo kirig-kirig pag matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Maingon sa langit niya agas deng luha. Oy, pag-abot dito kusog di kay mangural siyang yuta. Di gyud mohatag og lugar. Mangigi sa iyang tanong, makigpatay sa silingan tungod lang yun ang iyang saging, tungod ang iyang bayabas, tungod ang iyang kamunggay. Nya, sab na. Ang sab na, main ang buhata o dili? Muna, di ba kay ka mangigis tanong, labaw nang di ka mangigi anang imong bana. Ayaw pangigi, share. I-share ng imong bana. Now, butang na to ay pray, fast, give. Imong iampo imong bana, nya mag-fasting ka sa imong pangigi, nya i-share siya. Aron malipayo na siyang mualagad sa inyong silingan. Alagad ba? Kaya usahay sa imong pagkasilusa o kaha sa imong pagkasiloso, din alang noon kaalagad ang imong asawa o ang imong bana sa silingan. Love your neighbor baya as yourself, ingos Kristo. Di ba? Ginay, manindog na ta.